durian. Wow. Say lami sa durian. Ina ni yung puro man durian? Muna siya naong sa durian. Durian yung gisulog plastic. Lami man siya, bako lang siya. Lami siya, pwede ko kahulog. Ako durian, kau durian. Seryoso, miss? Oh. Ikaw, miss, bahala ka na. So, ano ka durian? Tilawi gali. Durian? Oh. Tilawi. Ah, takbo. Do you love me? Saan pagkaon ng durian? Hi guys, it's me, MG Flores, and welcome back to my channel. And it's been a while since I've had my last vlog. Taod-taod kong waka-vlog no kay wala ko time. Busy-busyhan ng peg sa atin nyo, sa Miss nyo, sa Miss G. I've met a lot of students bago mga first year. Hi first years! Tanang mga courses, hello! Thank you so much sa mga ni-subscribe. Salig lang kita din napita. And sa mga wala pa, subscribe na Madzay, mga Beps. Subscribe mo Beps. It's my vacant time and I'm actually doing things right now. Snags. What's what? Teacher dues. Yes. So, while I'm doing stuff here ganina, na iniabot, kitagaan ko niya, durian. Oh, siya. Kung saan pagkaon ng durian? Focus B. Focus Bob. Humot ba yung mangga? Durian siya actually. Baho. Dili man. Lami ko nung siya, pwede ko kabaw sa pagkaon. Karon po katag durian bitaw, tinuod nga durian. Kasi ang pagkaon ni panit. Lamig candy ani, di ba? Na candy ani. Murag kuan, kakao. Ay amo. Mo din siya durian. Lamig man siya. Lamig naman ang durian. Mas lamig siya hinatag na. Hinatag diyan sa lamig siya. Ako ipakaon sa mga students ang durian. Malingaw baka sila. Lamian baka sila durian. Makan kag durian te. Try na dyan kong kaon. Ha? Kita na. Idalaan ko sa kung uyon ka sa daw. Makan mo durian tagda ko ba? Dili. Dili lami man siya. Sulay gali. Miss, ako din na ka na, miss. Kaya wako ko muro. Sulay lang. Try lang. Try ko na. Kamo na rin. Try lang. Lami siya pero baho, di ba? Oh, tilawi ba? Tilawi la. Miss, dalis kayo ko. Baho lang ito. Pangbaho lang ito. Nakasunod ako, miss. Bami, hindi mo da. Sige, wag kita taglain, be. Miss, nakoy durian. Mura siya Star Margarita. Seryoso, miss? Oh. Dili ko, miss. Oy. Sige na. Ano man ni miss? Durian. Asa man pagkaon, miss? Kami ni miss. First time. First time masad ako, ni-try sa ko, pero ambot. Gamaya lang. Arong, miss. Oy. Arong, miss ba? Ay, gamit, miss. Ay, bahuan ni miss. Oy. Miss, kalag lang may ani, miss. Oy. Lami man siya, good. Baho lang. Kaya na durian. Gamay lang ka na. Gamay lang ikita. Lami ba? Uy, lami man, good. Baho. Ako durian, kau durian. Oh, brave heart. Brave soul. Lami. Chocolate cream. Margarine mo siyang margarine. Suot mo siyang plastic. Masiyag ka ng katong kumurag kamansi ba? Saan mo nakamansi? Ako durian. Tilawi, good. Tilawi. Wala. Durian? Ah. Tilawi. Pwede. Hala ha, grabe na. Tilawi. Durian. Kan ka durian? Durian. Ah, takbo. Uli lami. Dako asa niya magikuha ko.
Ha? Nakakaon na mag-durian, day? Yes. Nakakaon na durian? Tilawi gali. Ayaw kita kayo. Sabi man, din. Ano na? Ikaw mo kita ni. I-feel something. Klaro kayo mo flavor. Kailangan din sa durian. Kalami anime taong kanina, imna ni mo kanang soft drink kay. Durian? No. Ako anang durian day. Diyan siya pagdami. Ay, Liso na. Kita lang na. Kan ang liso. Dapat plastic. Ay pala din. Wow, Dani. Wala na siya plastic. Og dili ka tawag na plastic. Anaon? Ay, plastic. Mertuto. Dili siya plastic? Dili. Hindi, ambil na tayo. Ambil na. Makan ka durian. Makan ka durian. Ang ulo, uy. Lami. Oh, may pakaganan kag durian. Hindi mo na uy. Sige. Imo na. Hala, giuli. Ay mo na itong gikis-kisan. Imo na. Laban niya. You're welcome. Okay, so mo to siya ang durian na nahurot na akong durian. Gikao na nila. Charis, enjoy your durian. Yeah, baho ko siya pero lamig gid siya. So, thank you so much sa naghatag ato and yeah, more durians to come. That's it. Thank you so much for watching my vlog and please subscribe and like and comment down if you have anything to say. If tama ba, if sakto ba ang mga description sa durian, nga baho and lami. Pero luod, amot lang. Yeah, so thank you so much. Mag-classes ako. Bye-bye guys. See you next time. Ay, fans!